Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Sa punta manghigala, dili nga itong tulumanon sa kahanginan, C-on-A, Catechesis on Air, o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Huwebes, no? Pizza 13 na kini mahigala ni ining bulan sa Marso, no? Tuig 2025. Nala, no? May munto na kanatong tanan ang hinaot ko nga na kamong tanan sa kapiskay sa panglawas, walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay sakit sa tiyan, walay labad sa ulo, walay problema sa kining ginhawaan, walay sipon, walay ubo, apan nagginhawa pa. Ayan. Kaysa uban mga higala nga matud pa wala na ubha, wala na po sipuna, wala na po sakit sa tiyan, wala na di intaw na ginhawa, no? Pero kaluoy Ginoo nagginhawa pa. Ayan, no? Abi no mga higala na tuwa na yung tao ng atong kanhi presidente sa Hague, no? Kaganinang buntag, matud pa sa ABS-CBN News, si Sara Duterte jets off to the Netherlands where Dad Rodrigo faces ICC case, no? Gilaliman ka mga higala nga tuwa naman na yung taon sa Hague, no? Si former President Duterte, matud pa diri sa pinaka-latest nga taho. Vice President Sara Duterte headed to the Netherlands on Wednesday, yesterday, to meet with former President Rodrigo Duterte's legal team and discuss his crimes against humanity's case before the International Criminal Court, ICC, her office said on Wednesday. The younger Duterte left Manila at 7:40 a.m. yesterday aboard an Emirates flight to Amsterdam, the office of the OVP said. Further details regarding the Vice President's trip will be provided as necessary, the OVP said. So, so ato lang yung iampo mahigala nga mulutaw gyud, no? Kung unsa ang kamatuuran kabahi ni ining kaso nga giatubang karon sa kanhe nato presidente si former President Rodrigo Duterte, no? Ato ara gyud mahigala nga magampo ra kita nga mulutaw gyud kung unsa ang kamatuuran o mapatunhay gyud ang hustisya ug kaangayan, no? Wala tay gidapigan mahigala, no? Kay matud palagi wa pa malagi siya ma-found guilty, wa pa man pud siya ma-convicted. So ang ata gyud ang anay sa atong huna-huna mga higala mao nga ato ra gyud nga pangayoon, no? Manta ang maong kaso nga giatubang karon sa at kanhi presidente sa nasod si President Rodrigo Duterte makuan gyud sa ato pa na matagaan gyud o eksakto nga kini gitawag natong sakto nga resulta. Nahala, no? So yan po lang gid nato mahigala to anay taon si Vice Presidente Sara Duterte na matud pa sa ato nga taho nga nakuha gikan sa ABS-CBN News. Vice President Sara Duterte headed to the Netherlands on Wednesday to meet with former President Rodrigo Duterte's legal team and discuss his crimes against humanity case before the International Criminal Court. Okay, no? So padayon ta mahigala, no? Sa mga iampo lang gyud nato nga ug unsay mulutaw gyud ba ug unsa ang kanang kamatuuran ug ang kaangayan ug hustisya mao gyud ang mopatigbabaw. Nahala, no? May munto na kanatong tanan. Abi no ari kita mahigala sa CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamudtuhon. Abi no ari ta mahigala sa kining CBCP News nato. Prison is where I learned to be a priest,
chaplain says after 20 years of service, no? Balita kinigikan sa Vatican manghigala, no? Ang usa ka matud pa ang chaplain, no? Chaplain sa kining ang head chaplain manghigala, no? Ang head chaplain sa mga kuan diri sa Italia, no? Ang head chaplain nila matud pa nagpadayag nga ang iyaha nga pagkapari, iyahag yung mas nasabtan sa diha nga na-assign siya isip chaplain, no? Ang pangalan sa maong pari mao si Father Rostico Garibaldi, no? Balita manghigala, no? Balita manghigala matud pa diri sa maong chaplain, no? Matud pa niya, no? Kini ang gibuhi ang pamahayag usab ni Father Garibaldi sa diha nga mihatag, no? Si Father Rafaela Garibaldi, Inspector General of Chaplains in Italian Prisons. Kini nahitabo sa diha nga gideklara, no? Gideklara ni Pope Francis to open for the first time in history a holy door in the Italian prison of Rebibbia during the Jubilee Year of Hope, a gesture that the prisoners welcome as a sign of mercies, closeness, and hope. No, muna. So, muna, nga dako kayong kalipay usab sa mga binilanggo nga gi-open, no? Gi-open sa ato ang talahorong Santo Papa ang matud pa Jubilee kanang holy door alang sa mga kining gitawag natong pineriso, no? Masaya na nato mahigala nga dito karon sa Italy adunay 62,000 ka mga pineriso ug 20,000 niini ang mga foreigners. Balita mga higala gikan sa CBCP, matud pa si Bishop Jose Colin Bagaporo, ang matud pa obispo sa Diocese of Kidapawan. Siya nagkanayon nga matud pa sa pinulungang in English, Duterte's arrest is a crucial move toward justice for the thousands killed in this deadly drug war. True justice is about accountability, transparency, and the protection of human dignity. Matud pa ni Bishop Colin Bagaporo. Matud pa, for years, former President Duterte has claimed that he is ready to face the consequence of his action. Now is the time for him to prove it. No, matud pa sa talahuron nga obispo sa Kidapawan, ning nakalabay mga tuig kini si kanhi Presidente Duterte nagkanayon nga andam siya pag-atubang sa bisan unsang resulta sa iyahang mga gipanghimo. Ug karon na kining karong higayuna mao na ang panahon nga diin iyaha nga mao na ang panahon nga iya kining barugan, no? Kining iyang giingon nga andam siya pag-atubang sa bisan unsa nga sangputan sa iyahang mga gipanghimo. Ug matud pa ni Bishop Bagaporo, karon na pamatudan nga panahon na nga ipakita ni Duterte nga iya gyud kining barugan, kining iyang gipangsulti. No mao kadto mga higala, mga balitang simbahanon ni ining kamudtuhon ug padayon kita mga higala sa ato nga mga gimbuhaton. Okay, no? So, aray na tayo higala sa ato ang Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karon, bisag way lang utana. Matod pa ni akong higala nga si Junes Manaban. Ang oras bisag way lang utana, no? Ato karon ang atong oras, ang atong Saint, ang atong santo karong adlaw bisan way nang utana mao si San Leander of Seville, no? Kining Leander mahigala ang kinatsila ni Leandro nga sa ato pa San Leandro, or in English Saint Leander
of Seville. Natao kini si Saint Leander of Seville ni adtong 550 tuig 550 og namatay ni adtong tuig 650 anyos sa patay na, no. Unya nahimo kini siyang usa ka obispo sa Sevilla, Spain. Unya naningkamot, no, pagpakigbatok sa kining sayop nga pagpanudlo kabahing sa sayop nga gipangtudlo sa Arianismo, no. Iyahang gipakigbatukan ang mga sayop nga gitudlo niining pagtulunan sa Arianismo, no. Kini bitawng denial of the divinity of Christ, no. Matud pa niya ang kining Arian heresy mao kini ang pagtulunan nga managkanayon nga si Kristo dili Dios ug tao lamang. Unya siya gyud si San Leandro ang nagmatud pa iyaha nga gitudlo, no, iyang gitudlo sa iyahang diocese ang Nicene Creed o kining Credo Nacianceno. No? Sa karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Leandro or Saint Leander. Yan, no? Kumusta na dayon, no? Nga to ang mga igsoon din sa nagkalain-laing mga lugar. Kumusta na mo dias Paliw, no? Akong mga paisanos manhuyod, no? Ako ang mga paisano din na sa may kuan, dapit din sa may Kabkaban, no? Diya sa may Kabkaban, din sa may kining Kandabong, din dapit sa may Sampiniton, din dapit sa may kining Salvasyon, no? Kumusta na? Dapit usab din sa may Maaslom, kay ang manhuyod mahingila na ba Maaslom, no? Ang ako mga paisanong mga manhuyod, labi na mga manhuyod noon, sila pinagayod ang mga tupasanon, kaya ako manghigala taga Tupas mangyud ko. Tupas Manhuyod Negros Oriental, no? Matud pa nila basta manhuyod basta manhuyod tinuod gyud. Basta manhuyod tinuod gyud. Okay, no? Nahala, no? Padayon ta ako dahil nga timbayaon ang manghud sa akong classmate, no? Nga mao ang mayor karon din sa manhuyod, no? Si Mayor Rafi Andaya. Manghod kini siya sa akong classmate nga mao si Lito Andaya, no? Classmate niya. Okay, nahala, no? Nahari na ta sa ato ang katikisi mga higalang, no? How do we Catholics explain our devotion to Mama Mary? How do we Catholics explain our devotion to Mama Mary? Our devotion to Mama Mary is our way of honoring her being the mother of Jesus. God chooses her from among many other creatures to be the mother of His divine Son. Katungod ko atong basahon sa kining Lucas Kapitulo 1, matud pa nagkanayon kini si Anghel Gabriel. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pagayo. No, gani sa Juan Kapitulo 19, versikulo 27, mismo ang atong Ginoong Jesucristo iyahang gikonsagra ang iyahang inahan. Matud pa niya miingon si Jesus sa iyahang tinunan, ania ang imong inahan, no? O niingon usab siya sa iyahang inahan, ania ang imong anak. Nga sa ato pa gikonsagra mismo sa atong Ginoong Jesucristo ang iyang inahan nga mamaoy inahan sa simbahan, no? Iyang gipilin, iyahang gisangunan, iyahang matud pa gikonsagrahan. Of course, doon naman goy mga gitawag nato akusasyon nga nagkanayon nga ang atong nakita ko ng mga Katoliko ato nga gi-worship si Mama Mary isip usa ka Dios, no? Because worshiping is to give sacrifice or offering. When we are celebrating Mass, we are worshiping. No?
We are offering service, sacrifice, the body and blood of Christ. Sacrifice is offered to God alone. When we celebrate, we offered it to God alone. No, sa ato pa, wala ta mag-worship kang Mama Mary because wala man ta nag-offer og sacrifice, wala po ta nag-offer, no, sacrifice, wala man ta nag-offer niya og sacrifice. Wala ba tayong mga sacrifice? No, wala, no? Pero sa misa, nag-worship ta na because we are offering bloody kanang the body and blood of Christ. Okay, no? So dunay mga nang ingon nga kanang inyuhang pagdebosyon sa mahal nga birhen, kanang inyong pagpasidungog sa marang nag-worship mo ana. Tubag niya na di po dagway, no? Kay hapitan ng mga relihiyon aduna ba yan sila mga gidaig kana bang gitawag bitaw nato gi-honor, no? Kung atong tanawon ang mga Muslim, doon na po sila gi-honor, no? Nga usa ka propeta, kinsa man, gipasidunggan sa mga Muslim, si Propeta Muhammad, no? Unya, nga mao'y magtutukod sa relihiyon nga Islam. Wala nila gi-honor si Muhammad nga Dios. Nga wala nila gi-worship sa Muhammad nga Dios. Ilara kining gi-honor. Kaya ang ilagyong ang gipaka-Diyos gyud sa mga Muslim, si Allah. Allah. Si Propeta Muhammad, ilarang di pasidunggan, pero wala nilang gipaka-Diyos. Si kining Siddhartha Gautama, no? Nga mao gipasidunggan usab sa mga Buddhist, no? Kay siya man lagi ang matud pa siya man lagi ang basihan sa mga pagtulunan sa Buddhist. Sa mga Protestante, no? Ila pong gipasidunggan si Martin Luther, no? Gipasidunggan ba gi-honor kay mao na ilang mga founder, si Ulrich Zwingli, si John Calvin, si Felix Manalo. Ila rang gi-honor pero wala nila gipaka-Dios. Ingon gud ana. Ingon pag ana gud. No, kana sila si Felix Manalo sa Iglesia ni Cristo, wala man na nila gipaka-Dios. Ila rang gi-honor, gipasidunggan, no? Sa ato pa dili lang day ka kitara mo yung nagpasidungog og tawo, no? Kay doon naman mo ingon nga kanang inyong pagpasidungog og tawo kuan na inyo na nang gipaka-Dios na wala oy. Kamo di ay mga iglesia inyo man gipasidunggan si ka Felix Manalo, inyo na nang gipaka-Dios. Kuan man siguro, no? Si Martin Luther, mga Protestante, si Ulrich Zwingli, si John Calvin, si Ellen G. White, no? Gipasidunggan na nilo kami may inyong mga founder pero ingon nga inyong gipaka-Dios wala, no? Kitawo ra man na sila, no? Klaro ba? So muna nga dili po dagay kita dikuhaan po lang magkatungod nga mupasidungog og tao, pero kita ang atong pagpasidungog sa mga laing sa mga kining mga santos, sa mga propeta, dili isip Dios. Ang tawag nato ni ana sa English og veneration. Marabag si ayan veneration. Yan. Lahi man to artista naman po to. Si ayan veneration. Pero sa kinat sila veneration. Ya doon na kita pagtulunan nga ang mahal nga birhen misa ka sa langit lawas ug kalangit. Ang propeta si propeta Isaias mao gihapon og si propeta Enoch usa ka gihapon sila sa langit, no? Sa to pa dili na to naangay ni ka kuano. So ingon ni ana. So ingon usab ni ana ang matud pa kasinatian sa mga atong mahal nga birhen dunay pangutana. Nud ang atong mahal nga birhen aduna bay daghang mga anak? Ang tubag ni ana wala. For us Catholics, bugtong anak gyud si Kristo. Kay sa ilagong pinulungan ang gitawag nato ang mga igaanggaw, no, mga gitawag ang mga first degree cousin ug mga igsuon, no? Pananglit si Santiago gitawag nila igsuon pero sa Biblia giila siya nga anak ni Alphaeus. When Jesus was dying in the cross, he left behind his mother to his apostle John. So kung doon na pa siya mga igsuon, adto gid na ibilin sa iyang igsuon, no? O klaro? O na, no? So again, ato lang yung gipaklaro, no? Nga ang atong mahal nga birhen, tawar man gyud tinuod. Pero
dili raman siguro kitang Katoliko mauray nagpasidungog og mga tao. Mga iglesia, ila man pong gipasidunggan ang ilahang founder nga mao si Felix Manalo. No? Ang mga Muslim, ila man pong gipasidunggan si Propeta Muhammad, kay ilahang founder. Sa Buddhist, si Siddhartha Gautama, si Martin Luther sa mga Protestante. So dili lamang nato sa yupon pag dili lang nato bitaw pod mga pakuan pod tadayon gyud, napasanginlan pod tadayon nga kining atong pagpasidungog sa atong mga nga birhen o mga santo pag Dios na dili lang nya kini man nga nang muluhod man lagi mo sa ilahang kuan, kini laging pagpaubos, kini laging pagluhod sa Katolikong pagtuo, paagi nato sa pagpaubos. O dili na pagsimba, magdepende lagi na. Bisan pag nagluhod ka atubangan sa imahe sa mga santo, wala po na nagsimba, kundi nagpaubos lang. Kaya doon naman tagi pangayo. No? Kaya sa ato laging pagtulon ang Katoliko, ang gesture sa pagluhod is not always dili gyud sa tanang higayon nga pagsimba. Kada dagayng sa panahon sa misa o niya muluhod ta panahon sa konsegrasyon, aw kana pagsimba gyud na. No, kay dito man lagi kita nga transubstantiation. Pero ingon nga atubangan sa mga santo, wala oy pagtahod lang na. Pagpaubos atubangan kay doon naman lagi ta gipangayo gikan sa mga santo. Sa batong gipangayo gikan sa mga santo ang ilahang mga pag-ampo. Okay, klaro na. So again, iampo nato si kanhi Presidente Duterte ha kay ato ba na siyang igsuon na naabaya po na siya mga maayong nahimo kana di ay gitawag na to build nga perte ng mga dagkuan ng atong dalan. Naabaya po na po siya intawid akong gikahimo sa atong nasod muna nga iampo lang ginato dili na to iampo nga sa may atong mga pagampo nga unta mulutaw gyud kung unsay matuod ug ang hustisya ug ang kaangayan mao mapating babaw. Ya kabahin sa atong kanhi Presidente, no, tatagaan lagi siya mayong lawas kay gulang na baya, no, tagaag may lawas ug malinawon nga panghunahuna, no, matagaan siya og kalinaw sa hunang-huna ug kun unsa man gani ang sangkutan niining mao nga pagsulay karon nga iyaha karon nga nasa gubangan na unta makadawat ra pud siya ug magbaton siya sa kalinaw sa panghunahuna ug matagaan ug matud pa fair trial. No mo na, no? Atong pangayoon nagyud si Ginoo nga matagaan yung fair trial ang kanhi nato Presidente. Daghang salamat ug maayong mudto Pilipinas.